Palingon ka? Paalala para sa mga kabarkada, ang programang ito ay kailangan ng striktong patnubay at gabay ng magulang. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Gabay ng magulang. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual. Alas 12:56, finally! Naka-live na ko karon. Ato lang mo sa MOR Cagayan de Oro. Pwede sa mo adto sa kuan Bitok University in the place to be. Place to be? Okay. Ay, lang ko sa ning hinayang kasaba ba? Da lagi. 12:56, itry nato ni nga madunggan ninyo ang caller sa live in fairness. 0937-3731-674. Dagan salamat ko na ni Ma'am Gina Abaday nga nagpadala gyud og pizza. Salamat Ma'am Gina. Napadugdong ko galing mi magpadala po dayong ka ba. Isa pag wa ko mukaon kay on diet ko karon pero salamat gihapon. Probay kang less sugar gyud ko, China. Ay, maayong odto, dili lalim, ning may gugma tag seryoso, tapos binuangan lang ta sa atong higugma. Good morning, ako lang, ay siya manisyan, nakay problema, wala. Wala man siya nangutana. Okay, next. Tita, kung problema na ako'y kalib-in, tapos dili ka na niyang family na ami baby, yung sao man ako ni tita. Hello? Hello, Ibid? Hello? Hello? Ako'y ginoo ko. Ayaw niyo sayang ang oras ni Tita B. Mahal akong per kilo. 0937-373-1674. Naisa diri nga perting taas sa may gala sa iyang kwan. Tita B, gibulagan ko sa akong uyab. Nag-away mi tungod sa Starex. Unsa daw? Hello? Nag-away tungod sa Unsa nga Starex ni brand sa kuan sa van? Ano man sa'yo sa may kuanan ni, sa may punot dulo. Bulagan lagi ko kay ambot lang niya na. Oh, nalabaw na ko diri, wa ko kabalo, kamo galing nga magkuya, wa makakabalo, samot na ko diri. Unsa may Wala na usa ko wala mawa na. Ako na wagan sa. unsa? Ang tag-iya sa Starix van ni. Oh, imo ikaw tag-iya. Tapos gusto siya manghulam. Tapos wa nimo gipahulam. Ang ano man di mo nimo gipahulam. So naglagot ka sa iya mo na wa nimo gipahulam. Tapos kung siyang gibuhat kay nasuko man siya nagipagbulag siya. Unsa siya pasabot nimo unsa yung saon nimo imong uyab para mamasa. Unsa pangutanan nimo sa ako unsa ang Hindi na ko kuya ba saan mo ni. unsa unsaon nimo sa pagbulag unsaon nimo sa pagpamuyo unsa nga klase nga unsaon nga di na mo mag-away sa man ha? Kanang di na magkuan ba. Ang iya mga gikalagutan kay wa ka nagpahulam, di imo ipahulam pa din na mo maglagot. O tanawa ra gyud may gala. Ang giawayan kay wala gipahulam. So nangutana karon unsa pa di sa maglagot, di ipahulam para di mo maglagot. Goy Ginoo ko ani nga mga problema ni may gala. Lupi pa ingon ani nga di isang mukaon og lugaw. Tapos gipakaon magyud nako lugaw, unsa man ako ni nga pa di sa masuko nako. Di ayo pa ka naglugaw. Kumariset.
Dapat akong ulo sa inyo, ha? 0937-373-1674. Sigurado sa nga nag-text mo before mo manawag. Tita, na ako'y problema, na ako'y kalipin, tapos dili ka niyang pamilya. Hello, tubag lang ga. Pila edad ni mo lang ga? Babae mo to, ganun lang yung lalaki. So lalaki, gini ang color. Oh, pila edad ni mo? 23. Pila edad sa imong kalipin? Hoy. So kinsa may di ganahan ang ginikanan sa imong kalipin nga babae? 11 rason kay mga bata pa mo. Malipay para sa imo, malipay bang usa ka ginikanan nga nilaya silang panimalay? Kung mo ba nang imong abay ron? Imong abay mo na siya? Doy. Kung ako, ikaw tinudanay nimo. Sana naburusan na nimo na. Tanan na kay trabaho ron. Imong asawa. Makabuhi man ka mo, nagipuyo mo o namoy namo sa usa ka balay nga lahi. Lahi ang iyang mama, lahi po na siyang papa, bulag iyang mamagpapa? Ay. So accepted man ka kasi ang papa diha. Oh. Pero ay pala ka kanay mong abay karon, gana in love man ka na sa imo ah. Sagdi na kan normal man ko nang kanang mga igsoon, mga ginikanan, normal gina. Kinsa mo malipay nga ilang anak gilive-in ra? Pohon, kamo na mo'y anak pohon, kaninyong anak pohon, bae na laki. Oh, okay ra na, lalaki man mo. Makababae mo pohon, mabalsan gyud mo ang kalakiha ba? Kung ibutang na mo'y babae nga anak, tapos i-live-in lang, malipay ka mo? Oh. So mo nang masabtan ninyo ang mga ginikanan, masuko gina ninyo. Kinsa bagay ginikanan nga nalipay, nga mo chismis sa iyang mga silingan. Uy, Mari, lipay yung kay ko Mari ay. Kanilayas akong anak sa balay, ni ato siyang lalaki, nabay sukan na itabo anak? Wala, oh. So mo nang akong buan, ang imong buhaton, kabalo ka kung gumaan yun, na may anak, sa bagay, dawat maksimong papa diha, magtarong kang trabaho, mangita ka pa maagi, na mabuhi ni mo na imong asawa diha o maglahi mo nga balay para ma-prove nimo sa iyang inahan nga ma'am, bisan pa magwa ka ni buto sa ako sa sugod pa lang, pero ako ipakita sa imuha nga deserving ko nga lalaki nga napadulong sa imong anak. Ayaw pag-expect nga iyang mama maganahan sa imo karon kasi imong gibuhat wa doy inahan nga maganahan doy. O di buhatan na. Action speaks louder than words. So na edad niya, kung minor de edad pa na siya, mananghid pa man na siya siyang ginikanan. Pero kung na sa saktong edad, pwede na walay consent sa ginikanan, pwede na mo magpakasal. Dili na, nahi edad ana, di lang ko sure kung sa tong idara. Kung 18 years old ba to pataas, kana lang mo di ko sure. Basta kay nahi edad, nga dili na kailangan og consent sa imong ginikanan, pwede na mo magpakasal. Kana kung tinud-anay na inyong gipambati diha. Doy, kung ikaw tinud-anay mong gibati, Doy, ang unaw-unaw nimo, Doy, ang future dili karon. So kung imong unaw nga kuan nimo, tama na imong gibuhat, bahala pag mass wedding, bahala pa og huwes, pakasli nagtarong ng bayana. Number 2, sigurado mangitamot ka, mangita kag trabaho o sakto nga ikaw mapabuhi nimo na imong pamilya diha. Og ipakita siyang ginikanan nga deserving ka nga lalaki. Okay? Very good. Very good. So ikaw karon wala unsa ra may mong kuan, unsa ra mga level nimo? College level ra ka? Ayay ka.
Paning kamuti tawon, na bisag makakuha bisag vocational. O imong live-in mo, ipadayon na yung pag-eskwela ana tawon. Laro na mo 1 year, 2 years kanya yung bata. O, ayaw din manghuri dayon halay. Goy, mo lagi dayon ba? Magpasalamat kasi ang papa kay gidawat kaniya diha. Oh, dili magpatulog-tulog, di na inyong balay, ha? Tabang-tabang sa pag may time. Okay. Alauna sa isa atong oras. Abi maginila mga igala. Uy, alamig yun ang kayong tanga na ba? Wala na sila kabalo, perting paitag yun ang mga igala. Giingnan bitaw, hindi siya rin magsulod-solo. Tanaw na sulod-solo, nabuntis noon. Pag nabuntis noon, wala ka kwarta, taon niya mangitag pagpalit kata, dito ang magpalaban ni kay mama. Taka naman sukot si mama, na masukot dahil ka, hindi mo nga mata pobre si mama. Naon siya na resulta. Wala'y ginikana, na malipay, na ilang anak gitaban sa lalaki. Na wala'y po'y trabaho. Unsa na mo di ay. Alauna, 7. Hello ko sa naman nagtanaw sa live. O, tanawa, i-discover ang akong kuan buhok na perting straight ha. Alauna, 7. Time check, kadugan nato sa... PDO, E-Sideway. Enjoy dishwashing. Nasa 4 sachet na. 90 pesos lang. Petron. Ano mo napilo? You deserve only the best. Maggie Magic Sinigang. Sinigang na may asim linam na. Bear Brand fortified choco and real strawberry milk drink. Katumbas sa tibay ng Bear Brand. Para sasa ni. Ano? Abe, ito na ito nito. Ray-ray na kanyatan. Ginebra San Miguel. Isang bagay para sa tunay na tapang ng Pilipino. Drink responsibly. Yes, let's go! Di mo panlo na tsagahan ang isang multi-free tax sa mga piniling surf sachets para sa Philippines. Hard and fun. Balik na! Promo runs from Jan 8 to May 15, 2018 for DTI FD. Permit number 9540, series of 2017. Elmita, ay balistan sa imong ito. Abo, kanyang panginilo. Maggie Magic Sinigang. Sinigang na may asim linam na. Bisa surf din. PDO, E-Sideway. Kinsa itong mga tagpwese sa piyaok? Akong number? Ako number ni?
Sinanay mo po na sila tanan be. Sige, kita sa daw. Kita sa daw. Ta sa duwa. Siguro sila po. Mo nang sila to 30. Duwa. 30. 30. Ay, sayang. Familiar? Wala. Ah, talag na ko. May mababa, babe. Stick. How to?
Nag-change ako ng password be. Kasi shift to the at Mix. Observe. BDO. We find ways. BDO. We find ways. Paalala para sa mga kabarkada, ang programang ito ay kailangan ng striktong patnubay at gabay ng magulang. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Ala, 1:21 sa atong oras. Siyempre, ano po ang inyong ayaan, Tita B, in the place to be. O makita po ninyo sa akong fan page, Bitok-Bitok University ang live. Para makita nyo sa akong kagwapa. Donya ang dating. Murag kutuon lang tanawon, pero gwapa in fairness. 0937-373-1674. Hello ko sa tanan mga nag-Facebook live na nasa karon sa Laing Nasod. Kumusta mong tanan? Hello. 122-0937-373-1674 sa atong linya din. Maayong hapon, tita. Patambag kong tato kaya akong mama wala pa na otro palakiro lang di hapon. Din akong papa gatinarong na siya sa akong mama. Gisumbong baka ni nako akong mama, tita. Hello. Hello lang ga. Kinsa galing ni? Si Jen? Pila edad ni mo, Jen? 19. Diyon sa ni mo pagkabalo nga nailain ang imong inahan. Makabasa din kasi ang cellphone? Sunod lang ga, dili ta mga big cellphone sa lain. O di tanawa rin, nasakitan na ino kakaroon, dami risi ni mo, basa-basa mo kag cellphone sa lain, char. Di siya pagbasa lang ka, nabiyaan yung cellphone, sa man lugar. Gisan mo Gisan mo pagbasa? Mag-charge siya kita. Tapos lilion ni mo, ana. Kasi mga message mo mabasahan. Basig kuan ra kay ka, basig delicious thinking ra kayo ka. Kuan manggod ang nakateksita kay okay lang.
Basi si Lovely to, yung Marie. Sa pa, sige, tagay ko para ma-convince ko nga nailain sa pa gibutang di kuan dito. Nag-text ba siya nga, grabe, na-enjoy ko kagabi, ilingaw, kaayo ko, ana. Kung sa may manabasahan pa ni mo, Bin, sa pa. Say ka nang mag-check ka nang paingon na kanila. Ay! Wala, uy, kanilaging mga lab, ha? Basi yet, imo tong papa, o sa may tinawagan niya si mong papa. Lang, ay, lang, og lab, dul-dul, rapod ba ya? So, kabaloy mong mama nga nakabalo, nakabasa ka. Ano kabalo siya? Taon sa may ingon si mong mama. O, na 500 o, anak. Ay, naku, na 500 o, sibat na dito. Kasi, contract ka diyan, sibat na, anak. Gusto po ingon niya, wala po pa, blind-blind na po siya. Imo mamagpapa, dili na labing lugar de sa balay. Kumusta man sila da sa inyong sa balay? Kuan ka nang mangyapon kita. Ha? Lang. Pero walay dili na sila sweet, ana. Kuan nang wala magkapala kong papa mo. Murag man kasi papa ka nang wala. Kumpiyansa ra pud siya. So kibali imong dating, burag imong mama nagdrama nga in love pa si imong papa pero nangabit di ay anak lugar imong pasabot. Dili sa ingon nga sige silang away karon dili. So imong pangutana karon kung imo bang isumbong. Magkita ko sa papa ba. Pero so far imong ebidensya nga nakita text pa lang, wala ka kitag ka nag yung actual. Kuan nang stress ko yan po ka nang naikahatod sa iya. Oh, mau ba? Kailan na edad ani imong inahan lang ga? 26. 26. Kung feeling nimo, kung may bawaan si mong papa, unsa kay buhaton si mong papa, si mong paminaw, ikaw may nakaila si mong papa. Kay unsa din nga klase mong papa, maglasong ba ni? Hilom-hilom lang ba? Unsa ba? Dapat mo kita maluoy po ba kay. Ano sa mama man dapat. Ay! Sumin to si mong papa po na salbahis po din eh? Ang good. Unsa man, sige yun. Unsa man, dapat man ka. Nari sa lamisa. Sabi, liso sa kayo managpa na ko na. Kung may sala, managpa lang kalit. Unsa na grabe na gud ni. Kadyo lang, sinaw madunggang nga na imong abay. Kisa magining sa problema, imuha o ka na sa imong abay. Ha? Imong mamo lagi ka namin sigong mo. Inay nang akuhan ka nang inang akuhan. Imo ginilangga, sure gid ba? Ako O, imo gining mama. Kisa man ang sigdiktar sa imo sa abay nimo, imong magulang na, usum na. So, sa imo pangutana sa ako, kung imo bang isumbong sa imong papa nga nailain nimong mama. If ever mo decide ka lang, actually kung imo hono naon ni, kanimo dinagko mo ni problema sa imong mga ginikanan man ni. Pero kung gusto ginimo nga para makatulog kag sakto, before ka mo sumbong, sigurado sa nga nakay saktong ebidensya. Kay sometimes mo gud basi ang ending pa nun, ikaw pa nun may mong dautan. If ever lang ga, ready mo lang ga, ngayong kaso kung mag-away sila, magbulag ng imong mga ginikanan, eh posible maginamay mo, di ba? Kung mo isulti, tawat if mo inumama nga pa sa ilua, kaya na ko'y laing gigugma, posible yun nga niya si sulti, di ba? Actually, na nako'y lain yun, ana mo, biyan lang ko nga panimalay. Si mong pagtuo ba, makaya na si mong papa, nga balita? oh. So okay ra po, feeling ninyo, dili ma-heart attack ninyong papa, dili. Ang sa may klase nga personality mong papa, medyo galasong yun eh, medyo isugon. Oh. Ah, so posible yun nga makulatahan imong mama kung imong isumbong. So mas dako na nun nga disgrasya na noon eh. Feeling ba nimo nagka-worse na ba? Feeling nimo burg worse na nga mura di nagauli imong mama, ana ba? Nabot na ba na sa punto? Wala pa sa. Kaya basing na pa sila, basing getting to know each other pa lang dahil sila. Kasi trabaho si mong papa. Kaya mong mama, bilin sa balay. Anong Trabaho gyapon. kumpanya?
So di kayo sila, so mag-abot sila paggabi na. Oo. So wala na yung panahon. Pero kung mag-abot sila sa gabi, sweet gyapon sila doy mo mamagpapa. Okay ka. So ang dating yun ni may gala, okay ang relasyon, murag nagpaasip yung mama nga okay ran tanan, pero nangabit, murag ana ang dating ni mo langga, no? Pila edad ni mo langga? 19. Kabalo ka, pwede man, ako pwede sa ko dili na ko musulti, kung tanaw na ko nga murag dili worst pa, kaysa bang ilang man ang problema. Or, kung gusto gina ko nga isulti o ibulabog, siguro doon sa nako nga naako'y ebidensya. Kanang saktong ebidensya ba? Kaya lisod mo kaya mo kwanta nga wala ebidensya, basi kunyang ikaw. Ay, ikaw pa may mong makasabaan, kaya ikaw may nagsunod-sunod. May istoryahan man ni may mong mamalangga, close ba mo, dili? Kayo. Dili kayo. Ano man ni malditahon ni mo mama? Ano man ni? Yun lang, medyo. Medyo. Kaya pwede masagod nga imong isa ka option, pwede ni mo istorya ni mo mama nga ma, usap ni mo mga katiks ma. Ano yung nabasa na imong mga cellphone ma? Anak ba? Para at least makabalo imong mama gamay nga, uy, nakabalo na kong anak di ay, nga medyo nagkulokadidang na rin ko diri. So tuluray mong option, pwede nga maghilom-hilom na lang ka, sagdaan mo na sila diha. Number 2, pwede ka musulti si mong papa, pero sigurado ang anak ay saktong ebidensya. Kung for example sa text, sigurado ang anak ay mapakita nga text. Hindi mo ginamutuo, basta wala ebidensya. Or kung if ever na yung makuhan, picturean, anak, pwede. Or ikatulo, ikaw mismo mo istorya sa si mong mama, ma. Kung sabi niya ako nakita, ma. Ana ba? Kung sabi niya ako nakita, ma. Nakita mo nang ngani man nakikuha. Ano sa man taong kama, eh? Nangunot naman kama, kaya nga anak gyapong kama. Imo ba nakita lang nga palangga si mong papang imong mama? Pero kapandapat. Kung soko. Ah, okay. Oh no! So langga, nasa imo karon langga, ikaw ba dili ka katulog tungod ani? Sa libag-libag ka ba ka, medyo konsensya ba ka? So duha ra ka option na lang ang ihatag sa imo. Pwede ikaw musulti si mong papa diretso, pero dapat na ebidensya. For example, kita ka sa text, picturean, or i-send nimo, i-forward nimo para na saktong ebidensya. Or, para less damage, o nahagsulti mo mama, ino mo ma, na ako'y nakita ang nabasahan, unsa man ima. Para at least kamo, dito pa lang siya na makabalo na po siya nga nakabalo na ka. Okay? Unsa man. Kung makita ka ng makapalo naman siya kaya di mo mag-text iyang kaya di man ako i-delete. Mo lagi, pero wala gid mo nag-inistorya about it. O di, istorya ni mo, ma, o saan ni pasabot ani ma? Lagi ka text lain ma? Sa lugar. Ano mo? I-confronte mo mama, makaya ba ni mo makompronte mong inahan? Dili, hadlo ka. O di sa papa na lang diretso. Sigurado, like again, na ebidensya. I-forward ang mga messages sa imo, ipabasa. Anton, nga magulat na lang dahil nga namin i-TV patrol diri ha. Manay usa ka asawa ni adto sa police station gikulata sa bana kanay bawaan nga kuan naay kabit. Agaw mabuntag sayo ang asawa nagatod og pamahaw. Alang yun ang mga typical Pinoy oy. Nagsumbong, gipapriso ang bana, pagkauma sayo kasi nagatod sa pamahaw, ang asawa ra gihapon may gala. Pagkalami sa kinabuhi. Emo nang gingon kay love lagi. Alauna 32, time check ato ganaton sa San Miguel flavored beer. The seriously fun beer. How about missing summer with your Sunsilk strong and long hair? BDO. We find ways. Ang Joy Dishwashing, nasa 4 sachet na. 19 pesos lang. Agila Energy Drink. Mag-Agila Energy Drink. Gawa sa natural na sangkap na may kasamang vitamina. Sa Agila, angat ka. Petron. Petron knows you deserve only the best.
Wah! Alo, sintanan diha. Kadyo lang B, mag-shoutout sa tabi. Hello? Commercial break pa man. Shoutout ko diha. Bern, nag-slim na ka. Last na ko kita nimo 3 years ago. Uy, taga-asa day ka. Shin, Karin, Valencia. Day ka karon. Pangarap sa man ang style sa iyang buhok. Muna ni siya. Valencia. Pa-shoutout ko na Kuya Bern sa mga family, adem o friends diya sa Agusan watching from Oman. Oy, Oman. Narabay kasabihan, Oman is an island. I saved it today. Ito lang. Hello, where the Hello ko na kang J-Pox. Oy, J-Pox. Hello sa iyong tanan. Kumusta diha, partner? Oga. 19 siya tapos 26 yung mama. So naburo sa 7 pa lang yung mama. Tama, no? O, kabantay ato da. Dito pala yung tagamay. Sige, shout out. Hello diha. Kuya Bern ay doon sa mga Lodi na ko sa Villanueva. Shout out ko Bern sa Street by Team naka-tune in me. Oy! Hello diha kang Boni. Accorda. Unya. Igwirta mo niya taod-taod sa Street by. Kumusta mo diha? Ayaw bikla mga programmer. Pasensya na mo kay Bora. Wala ko nakakuan ron ha. Wala ko naka-prepare. Muna gini siya. Pansit na like kulang ani ba? Naman din sa labis naman. Wala naman din na dito. Kanina nabasa na. Pasawan ako na. Oy, Dudski! Katawa si Dio. Dudski, mag-collab ta, Dudski, B. Unsay maayo, Dudski, itong collaboration. Si Dudski, muni siya ang anan sa katawa si Dio. Nga hilig kay magmay pa ni sa busy siyang vlog. Dudski. Ay, sunod, mag-guest ko diri sa kuan. Diri sa kanang Tita Bisyo, no? Every Friday baka ha, no? Pwede. Shout out diha Bern sa Adela Kamamanan sa Monseda family. May paka-Dudski, sige lang kaglaglaag ba? Oy, paki-like day sa kung kuan, Bitok University. Sa tanan mga nagtanaw, palihog ko. Bitok University. Hello diya sa Taiwan, diya po sa may Qatar. Wow, Qatar man, kamigin. Aw, Qatar gyud ay. Hello sa mga taga Qatar. Regards ko kay Steph Bern. Kinsa nga Steph? No, Steph. No. Steph? No. Sachos Dion Aring Batuhanon. Hello. Kabalo ka, dili pwede na ko i-on air ang mga songs. Kaya kabalo na ka, ang copyright diha ba? Hello sa tanan mga taga Don Carlos o mga taga Dubai. Hello. Ruel Martinez. Sangkaan sa from Batangas. Uy, Batangala nakikinig pala kayo dyan. Salamat sa pakikinig dyan sa Sabay Batangas Nakakailamang sponsor. Ay, daghan, Dudski. Carmen Valenta Bolivar from Florida. Ay, sosyal si Love, Hope, Faith. Nasa sa Florida. Sosyalan. Florida. Cristel. 99% versus 100% tubag mga bright. Hi Rita, idol na ako na Minof ko from Bohol. Hello diya sa Bohol. Adyo ibalik diyang kabadyo pati diyang kari ka na idyo aho ka na. Love, hope, faith. Hope? Say hope. Love, hope, faith. Ana.
Unsay size nimo Bern tagaan ka na kog Dubai sir. Laoy kaulaw gyud kaayo. Barter ta barter bitok-bitok university og kuan. Large. Ano nga niya kung buhok mo ni siya? Ang uso ron. Melbourne, Australia. Si Franklin Baduan, sosyal. Sosyalan. Okay. Sunod na itong kita, mag-tube na gyud ko. Gusto ba ninyo makita nga mag-tube ko? Sige daw. Heart daw, heart. Ay, angry face. Kulab ta po yung may silang ko problema. Lagi magkulab ta, Dudski. Unsay size na ako, kuan, large. Pero kana nga time, 3 months naman, gadayit man ko karon, ga-gym. So malamang mahimo na kong small, ana. Mish, ang liyod ng jeepney, synonym, ako'y bigyan pensin. Pag swimsuit, wala kadagan ba sa heart, tita B in the place to be, ligwat na ko B. Sa pa, dali. Oy, basi wag mo nakalike ha, please. Tapos, isang ko na to sa 3,000 akong kanbi subscribers sa Bitok-Bitok University. Sige na, mga tunay naman to. Maluoy sad mo sa baboy diri. Pag bikini. Puhon. Ato ipaabot na ang akuan. Mataas ng subscribers. Katong mga nakapalit diya sa Singapore akong Bitok-Bitok t-shirt. Salamat. Pa-shout out Sir Bern sa Upper Hasaan. Love you, sir. Hoy. Anak ko di ay hatan ako ang t-shirt. Da, lagi mo na kong giingon. Isa pa. Ako na pa normal ni siya. Normal ni nga pagkakulot. Nung tingala ko, mama, anong katol kayantihan mo di ay pagawas niya, binang natangtang yung bulbul. Hoy! Buhok na balay sa bata. Okay. Sa inyong tanan. Ito doon yung ingon kang Miss Heart. Iapasan niyo mo? Doon na apas mo, Joe. Si oras din dapat. 11:30. Sulit kami yung program. That song was brought to you by San Miguel Teo Pilsen. Sarap ng murik, sarap ng totoo. PTO. We find ways. Bear Brand Fortified Choco and Real Strawberry Milk Drink. Katumbas sa tibay ng Bear Brand. Ang joy dishwashing. Nasa 4 sa Sheena. 19 pesos lang. Napay sa kakanta. Ano lang, Tita Bio? Oh, yeah. Touch me now. Kaya ang lyrics. Bajoy, I love you. Roel Martinez. Looking back on the things I've done, I was trying to be some. Mapaligwat ko, Tita B. Hoy! Hello diha sa Hinguog. Jenny Lu Reyes Daamo. Hello. Please, again, pakisubscribe Bitok-Bitok University sa YouTube channel o sa Facebook, Bitok-Bitok University. Kato mga Bisaya, proud mga Bisaya. Isulong mga Bisaya. May minun sa ako bang, uy, kanang imong kuan bitaw, kanang imuhang sitawa ka na. Kanang imong mga video ba, pwede daw magtagalog. Napasensya kay proud yung mga Bisaya ay. Bern, please hi to my friend Charlene Illustrissimo from Florida. Wow, sosyal.
Bern pa shoutout Dris Makanhan. I love you Tita B. Ikaw na gyud ang gitag na. Huy. Atong tagnaon, atong ayam po nga mga nagtan-aw sa live, may mong binason o may mong successful sa ilang love life o mulambo pa o perminti ang sex life. Oh. Hello dia sa Kuwait. Oy. Kuwait. Dagan ba yung mga Kuwaiting shed diha? Kuwaiting shed. Kuwait. Ano ba? Hulat. Kuwait. Okay. Balik ta. Studio. Ato ba yung ang script? Sa messenger lang. Wala man dito rin. Mara. Ada. Sa chat group. Ah. Thank you. Sheba! Maya. Wala sila ga-reply ani. About ka selfish yun ba? Sama na. Ipasa pa ni? Saan na? Selfish yun. Paalala para sa mga kabarkada, ang programang ito ay kailangan ng striktong patnubay at gabay ng magulang. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Ala, una, 46 sa atong oras. Okay, before sa atong callers, nako ito muna. Katong mga nurses diha, ito good news muna. Live and work as a nurse in Germany. Intermed Language Institute is finally here in Cagayan de Oro. They offer full German language course. Wow! Ang beginner German, understand and use familiar everyday expressions. Elementary German, understand sentences and frequently used expressions. Ang intermediate German, understand main points of familiar matters regularly encountered in work, school, and leisure. Professional level for nurses. Ano yung gusto? Understand and write complex text used to document patient care. This is now to communicate professionally without strain with doctors, pharmacists, and superiors. Ala, oy, German, kaayo mga igala. For more information, visit Intermed at the 4th floor, CJB Building, diya sa may 19th Street, Nazareth, Cagayan de Oro. Or tawag sa 0915, oy, nainayo na ko ha, 0915 044 0700. Or para sa smart users, 0998 003 3177. Again, 0915 044 0700 or 0998 003 3177. Or para mas dali, i-like ng ilang Facebook page. Intermed Language Institute, your gateway to Germany. Da? Hello sa tanan mga taga-kuan, Intermed Language Institute. Alauna 48, cellphone number na to 0937-373-1674. Nalatawag ng mga palanggingging. Tita B, mayong hapon, unsaon ni? O si buhato na ako nga akong asawa, nasakpan na ako nga naikabit niya. Dili, pwede ko kusong mga magbulag mi kay mahal kayo. Ha? Nako siya rin dyan ako kaya, Tita B. James. Hello? Ay, lati tabi. Giun sa pagsapon nga nailain ni mong asawa. Alam, di
gikan ko sa trabaho Tita B ko niya. Pag uli na ako, nasakman ako ng duha. Dito gyud sa inyong balay mismo? Oh, dito sa balay Tita B. Pagkabala gyud kaayo. Sa tanan lugar dito gyud sa imo nakita pag abri. Nakita na ko pag-abli Tita B, ang lalaki. Kita mo, aksyon na nagkubo ba? Hoy! Pero wala pa gyud nagpatong, wala pa. Ay, hapit na yun Tita B. Oy. Ang imong asawa naghayang na. Oo, Oh. nagkayang na Tita B. Oy! So sa imong gibuhat, pagsulod nimo sa imong gibuhat, naglasong ka, imong gikulataw sa imong gibuhat. Ay, gikulatan akong mayag Tita B. oy. Tapos kuyapan ka. Unsa man pagkakon nisibat ang lalaki? Oh, mindagan Tita B niya. Wapa na katarog ili sa bilin bang masanina. Ang pangutana ron, ang imong asawa unsay reaksyon pagkasapon? Laraman Tita B niya. Milaban pa siya sa iyang kabit-kabit Tita B. Achos. So meaning to say burag di pa siya wala pa siya nagmahay o burag gipili pa niya iyang kabit-kabit lugar kaysa imuha? Oo, Tita B, ano yun? Mas mahal ko yun na SPA kaysa ako ah. So ang problema dahil nimo karon, so kung magbulag dahil mo di po ka gusto kay love kay nimo siya. Hindi ko na ako gusto Tita B. Kaya ako ako siya. Mahal na dyan kayo na ko siya. So okay ra sa imuha nga duha mo. Ang ulan man po daw siya Tita B. Yan lang daw itong bulagan. Para di daw may magkuhan po daw. Asa. Tamutuosag ka. Gusto ko na Tita B. Kaya kung ako kaya mawala siya sa kuha ba. O di walay problema na ta diri kung ikaw mo tuo sa iya ha. Bisa pag sa ubang tao di mo tuo, pero ikaw kay sa imong kuan mo tuo magkaka gusto ka magpabili nga lasi ha. O di hala padayon sa inyong relasyon. Sa dugtog Tita B kung magbulag. Minanampod ni anak. O sa may labot sa anak kung okay ra lugar nga na anak lugar nga magsigi ka og kuan nga gimon ra kang kabit. Gawin man po ng bata Tita B. Ay no, yun ang bata. Pero ang problema man karon iya man ang choice. What if kung siya moingon dito nga diri nagi ko sa akong lalaki, nabugo kay mabuhat? Wala Tita B. Moog yun. So karon kay gusto man ka nga di maka mo magbulag, hala sige, padayon lang gyapon diha basta kay ay nagkumpiyansa kay lalimang kag nilaban pagyapon sa siyang kabit-kabit. Ang istayan na ko Tita B. Di na po kong trabaho. Bantayan lang na ko siya. Nasos. Samot na kabalo ka, bisag usan nimo bisa pagbutangan nimo nag CCTV na iyang kalawasan diha. Ang tao nga mutipas yun na. Mangita gyud nagpamaagi. Kanang mga kuan, bisa pa kung saan to bantay, bisa pa kung saan to kuan. Ang problema mo ani, ang pagsalig wala namang good. Takapoy kayo ang relasyon nga wala na pagsalig. Gamay lang bikil away. Gubot ang panimuyo. So kung ikaw, nakipagbalik lang ka kay tungkol hindi mo ganahan, pero ang problema karon kay siya di na pwede ganahan sa imuha. Nagpasakay lang sa imuha. So ikaw karon mo gawas lang siya gamay, magselos ka. Nalan siya ikatext gamay, magselos na pug ka. So ana na perminting mahitabo kay na naman sa history. Okay ra man ka na sa imo nga nga dating, nga sige lang mo kaaway. Ah, dili dyan okay Tita B. Bosa ako sa imo, tanaw nimo, taganin mo ikaw may nakaila sa imong asawa, taganin mo second chance. Pero para sa ko kung pagtanaw nimo ikaduha nga chance og mora gihapon, siguro ni abot ng punto nga dili siya para sa imuha. Undangon na nato ni. Di naman po masugot ako mama sa iya Tita B. Kaya mangitan na po daw ko na ito. O mo galing, tadi magkakabating naong ka ha. Ay, dili Tita B. Oh. O sige, ako yun. Sige, tagay lang. Ikapila na ni nahitabo nga ni. First time pa ba ni? Katulo na Tita B. Hoy! Hantod ka no sa pamanday ka mo surrender na ido? Nagplano na kayo kung surrender ba ko Tita Ay, B. sus. Ginoo ko, katulo naman day ni. Di na ta mapalabi patangaan ni kung itsuraan man day ta. Pila edad sa inyo? Pila edad sa inyong bata? Gamay ba kayo Tita B? Nganong nagbinyo? Doy, nganong nagkadayon na mo na doy? Tungod lang ba kayo naburusan ni mo sa doy? Ay, dili Tita B. Uyab yun mo ani, dugang... Ha? Disconnect niya na Tita B. Dugay na mo nga uyab ani. Oh, dugay ni Tita B. Ang ano man nga gatipas man sa nimo. Nakatulo na naman ni nahitabo. Mas mamuni na Tita B. Dugay ra ka rin gibinuangan diyan niya ni di ay. Ay. Kung mauna po na yung style Tita B, magplano po siguro ko na magbulag min doon. O tanawa ra kay, ikaw na ba nag-iyong ganina nga di mo bulagong, kaya di mo kaya. Karon ingon na po kang imong bulagan, no sa mangyod. Pero para sa ako sa imo ha, tulo na manggod na, katulo na manggod na.
Borag di sobra na po kaayo nga katulo na natong nasapna na atong asawa nga nailain. At kano sa mamali ka mo surrender tunay ka 20 na nimo nga nasapon. Di ba? Mga gyud Tita B. Ola, o sa man taga na po tayong last chance na po ni. Pinakalas na yun ni. Oo. Pinakalas na yun ni ha. Oo, Tita B. Ayaw pagulat nga mo pag-abri nimo nakapatong na sila. Bala po ni mong asawa ay sa tanan po hindi pagid sa balay. Mangita sila laing balay tana oy. May pagtagit tulo sa magdudingaw Tita B. Tigos balay na lang. Diya pagid sa yung balay una pagkabala gyud kayo kulang seminar. Basi nagtipid sab. Last chance na lang na siya ha, last chance. Nakuha mo siya Tita B kay wala daw ko time kay siya kay siguro mo daw kong trabaho daw. Jesus, Diyos palusot na po na. Libo kita ni mga bayhana. Kung walay trabaho, patrabahoon. Pag may trabaho, mangabit. Unsa man gyud. Kung walay trabaho, gusto tan Tita B nga ipatrabaho. Pag nana po'y trabaho, mangita na pong lain, magpatira sa lain, kay wanay busy kay sige ko sa trabaho. Pag sure ko mo na, pag sure. Last chance na ha. Oo, Tita B. Last chance na. Alauna 55 sa tong oras. Walay trabaho, gireklamo ang bana. Karon po na nanay trabaho, gireklamo gyapon ang bana. Kay nga way oras. Pag sure gumudi agud. Unsaon ako ni tita? Ang ex-boyfriend nako makibalikan sa kuha. Komplicated man jud ako sitwasyon namo sa kong baton. Hello? Hello po. What's your name lang ga? Kate. Ha? Kate po. Si Kate? Birthday Kate o anniversary Kate? Kate po. Si Kate po. Ilang taong ka na? Parang ang bata-bata pa ng iyong boses lang ga? 23. 23. Kasabot kag Bisaya man no? Bisaya tanong. Oo. Sige. Ay, Sorry. Pila tayo mo edad again? Sorry. 23. 23. So kanimong na kay bako karon. Wala pa. Wala pa. Okay. So ano nagbulag mo sa imong ex-boyfriend? Kay nang nakaw manggod ko diri sa Cagayan ato nga time. Kibali nagkuhan ka nang sa man ka nag Neto ka sa laing lugar. Oo. Okay. Then, pag abot ako dito sa lugar na ako natukan ng nakakuan ko ganang bago nga boyfriend. And then, nagkaanak niya to. Hay! So kibali neto ka sa laing lugar. Asan ni nga lugar ni? Somewhere Sa outside Bohol. So nakauyab ka dito, naburusan pagyug ka. My God. Ang imong rason gyud nga pagbulag mo tungod kay mag long distance man mo, may puloso. Undang lantana. Well, in fairness, that was a very honest lugar nga reason, ano? Pila ba edad itong lalaki itong nga time? Paano siya ito nga time na 18? Ay! Bata ka na ito nga. Bata pa, yaya, tama. Actually, that was a very nice decision. Kaya napagawas ba ka, no? So, ilang years na pala ito nangyari? Ilang taon na siya karon? Paano siya karon 25? So, layo sa mga parang 7 years ago, 5 years ago. Mga nana. Okay, sige, okay. So, karon, First boyfriend, nagulin ako siya. okay. And then, karon kay nang nabuntisan po, pero so, wala na nag-live in sa papa sa akong bata. Ay! Okay, tapos, And then, natingalan lang ko kayo na nag-message siya ako sa Facebook. Pero karon na siya sa Manila. Pero muli siya. ikaw na ka sa Cagayan na po. Nana ko sa Cagayan. So, technically, nanakay anak, pero wala, gibiyan na po ka ito nakaboros nimo. Oo, kay nang nakita siya sa lain. Hoy, ginoo ko. Okay, tapos, so nakita mo, nag-PM siya sa imo ha. So, nag-message siya sa Facebook. Mm. Then, siya uli siya po yun. Kasi siya ka magkibabalikan siya sa ako. Single pa ba siya? Siguro. Agoy, anong dili man sure. Agoy, gino mo na yan. Single pa man siya. Okay. Oo. So, karon, so, unsa man ang problema din, anak ron? Nagkuhan yung gusto kay. Sa iyo niya nga magbalikan sila ka mo gusto para sa iyaha. Okay. Siya
Siyempre, first boyfriend na po siya. Siya ba'y una na nakaligwat lang ga? Wala. Oo. Ay! Sigat. Wala ba? Kung pareha mo single, so wala problema. Mungkot kay ka ng... Wala mo na pa rin upload ang video sa union. Unsa lang ga? Anong mungkot ka ng mungkot ko sa parents sa iyahang mungkot kay nanggugay bata. Kabalo ka lang ga. Parents lugar sa nanguyab sa imo ha? Di man. Basta. Ha? Di, ano lang, kahit anong gusto mong ganyan. Kung mag-uli siya, diri ka kaya mag-ipon daw sa numi. O mo galing. Kaya seryoso, nabit ko nung kaya siya sa ako ron. Mo lagi ang imong problema kay ang parents niya. Ang parents niya. Kabalo lang ga pag siyempre manguyab sa imo, di ba? Imo siya ignon nga, daw yun sa mga to nimong parents nimo basi kung sa ikuan nimo. Siya mo ipa bahala na lang ga. Kaya iya man ang aside. Yeah, I know normal maulok ka kay basi kuan pero siya daan dito o tarong nga daan og imong pamilya diha madawat ba ko nila imo na naisulti daan o sige maguyab ta okay ka sa imong pamilya what if kung di ganan imong pamilya kay naan ka na ko ana di at least kung for example ako ang lalaki mo ko nga bahala na ako'y bahala ni ako ni panindigan nga ikaw gid akong pili o di ba kini man ka pwede makakuan ana kay iyaman ang aside. So sagdan mo siya, pero imo siya, i-open gini mo na sa nga sitwasyon. Oy, kajut lang, before na ko magkuhan magitaan ni daw be mong parents. Pero siya magkakaroon na naman kasi trabaho, feeling ni mo maka-stand alone na maka siya, wala naman siya nagsalik siyang parents. Wala na, nagtrabaho na nagtrabaho. Oh, so wala problema. In kaso nga, dili na siya, kung isa, ibutang lang ganito, mubabag yan ang ginikanan, willing maka siya nga, bahala na, basta kaysa imo ko, di fine. At the end of the day, kamo may mag-uban, dili man ang siya dili man ikaw iyang parents ang mag-uban, kamo man. Kung hapsay mo duha, then go. Diba? Opo, salamat. Okay. Alas 2:01 sa atong oras. Time check. Katong ka nato sa... Ang Joy Dishwashing, nasa 4 sachet na. 19 pesos lang ang Tron. But Tron knows you deserve only the best. This sound check is brought to you by Coke. Coke 237 ml. 9 pesos SRP rin. Kaya bakit ka papipili ng iba? BDO. We find way. Time. Para ka naka-perfume every day. San Miguel Pale Pilsen. Sarap ng unique. Sarap ng totoo. Basta lang unique. Plebe. Guys. Hawa mabala. Kuhinita. Parado na sa tahing tema. Ihalaman mo di. Natural na pampawi. Kung tawagin ay lagunik. Tamis for kids yan. Sarap lang sa orange. Yummy banana. Naulay ka. Mana ini? Grabe, ang isis break time 2 hours. Dagang kita na 2 hours. Dito ka nagbayad? Wala, naghaya ko PRN. Niya, nagipa... Kuhan ako... Oh, nagipakuhan ako ang akong... online ba? Register. Dagang is Carmen. Ay ko nga daton ako sa balay agura. Ilang kuan. Abot ako dito alas 10, mga alas 9, alas 10. Alas 9. 60 ang gitawa kay 29 pa. Ulit sa balay. Ano pili? Pagalaw na duha man ka oras alas 11 ping sa laon ng break time. Pagalaw na 61. Ay salamat. Pagka 66 ay naroon mga mo. Naman isa sa inyo dapat, no? At bang, Squad, Market City. Pwede rin yan. Pwede na di. Yeah. Bro, mga kung minus 1 in 1 ang bro. Instant ba ito tumiyagi? Kalimot sa Ikaw nga, wala yung time ano nga mag-download ba kay busy kayo. Mo-off siya ba? Basta mo palong mo ng screen. Umuwi screen. Mga sige lang, trial and error pa mo karon. Naging silver pa mo sila sa hadaan niya. Okay?
Upload sa bitanaw daw.